Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot na pod og asin ug kahayag. Kabalo na tang tanan unsay purpose sa asin. Maunay naghatag og flavor kalami sa pagkaon. Pero kabalo pud tang tanan nga kung pasubraan ang asin, dili na siya lami kanon. Unsa may punto sa Dios nga atong pamalandungan mga igsuon, nga kita gidapit pud ta nga mahimong mga asin ngadto sa uban. Pero sama sa asin dili pud siya dapat pasubraan. Unsa may pasabot ani nga dili na di ay kinahanglan pa nga magsigi tag istorya pagbag-o na mo igo na di ay ang buutan ug maayo nga batasan nga imong gipakita bisag wala ni daghang istorya. Unsay giingon ni Saint Francis of Assisi, preach, and if necessary, use words. Na, ang pinaka-epektibo di ay nga pagsangyaw, ang imo di ay maayo lang nga kinabuhi, wala na'y daghang istorya. Di ara mga igsuon o. Only changed lives can convince others that Christianity works. Dili ta kadala og tao paduol sa Dios kung kita wala pa pud ta mabag-o. Di ako istorya. Nay usa ka teacher nga nagtudlo sa iyang mga pupils, mga gagmayng bata. Ingon siya, mga bata, na ako'y ipaylaila ninyo nga tao o makikita unta siya ninyo unya. Kining tawhana nahigugma kaayo ni ninyo, labaw pa sa paghigugma nga gipakita sa inyong pamilya ug mga friends. Kining tawhana mupasaylo ninimo bisag kapila ka masayo. Kining tawhana mas buutan pa ni kaysa sa pinakabuutan nga tao nga imong nailhan. Now, samtang gaistorya ang teacher, nakabantay siya usa ka bata nga kaistoryahon na kaayo. Sus, wala kaagwanta ang bata. Miingon, misinggit, ma'am, kaila ko anang tawhana. Amo ng silingan. Ang gipasabot diay sa teacher, si Jesus Christ. Pero ang gipasabot sa bata, ang ila di ay silingan na sigurado nga nagpakita sa batasan ni Kristo. Ingon ana unta ta mga igsuon, magpakaasin ta pero igo-igo lang. Buutan lang ta, wala na daghang istorya. That's more than enough. Okay? God bless.